Sa regional meet, padayon ng hakot ug medalya ang mga batang atleta sa Lapu-lapu ning ikaupat nga adlaw sukad gibuksan ang Central Visayas Regional Athletic Association meet sa natad sa taekwondo. Nalangkat ni John Recon na maluluyon ang gold medal sa elementary division, silver medal usab ang nakuha sa laing pambato sa taekwondo sa elementary division nga si John Alforque. Samtang nakuha sa babaeng pambato sa taekwondo elementary division nga si Alexa Veneza Libor ang bronze medal. Sa men's artistic gymnastic, parihong nakuha ni G. Humphrey Okura ang silver o bronze medals. Ni-send off man sad ko. Kanang ako silang giingnan. Og what was the usual? Dungaga na kog tag 1,000. Oo. And then, og mo improve sila maayo o ma-first sila kay third man mi sa last year. Kuan kanang unsa ningan ako silang i-treat